Mayong hapon church. Salamat sa atong buhi nga Diyos. sa bagong kahigayunan ka nato, nga gihatag niya kanato nga diin kita makapadayon sa pagsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. So, kamo ang tinuod nga luwas kay kamo ang nibalik sa hapon, no? Ug tinuod ang bersikulo nga ingon, ang mulahutay maluwas kamo gyud tinuod nga naluwas, no? Kay kamo ay nakalahutay. Amen. Salamat ni nga kahigayunan, Bagong nga kahigayunan nga gihatag sa Ginoo nga maka minister na pud kaninyo sa pulong sa Ginoo. Salamat sa inyong pastor, Pastor Ray, kauban ni Ma'am Jima nga nagtugot ni nga higayon karon na makadala ko ninyo sa minsahi sa pulong sa si Gino. So, siguro kadaghana ninyo nakailan na nako, no? Una, tungod sa akong amahan, nga kanunay din O, pila na po kahigayon, nga kanunay ko magbalik-balik dinhi O, sa kuwan pa, murag nasuki na yun ba, no? So, I hope nining kahaponon, mahimu ko gihapon nga panalangin sa ginoong anak kaninyo. O, I hope nga ang Dios magagamit ka na ko nining kahaponon sa pagtipik-tipik sa iyang mga pulong. Dilit ang ato ang kung ano, mga Biblia, og manindog kita, o atong pag-aablihan dito sa libro uh, uh, sa 1 Peter chapter 3, no? Okay, 1 Peter chapter 3. O niya, tuloy lang ka verse, ato ang pagabasahon. 1 Peter chapter 3, verse number 10 to 12, no? 1 Peter chapter 3, verse number 10 to 12. So, let us read this all together, no? Unanamo, say amen okay ready read for he that will love life and see good days let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no guile let him eschew evil and do good let him seek peace and ensue it for the eyes of the lord are over the righteous and his ears are open unto their prayers but the face of the Lord is against them that do evil. Salamat sa pulong sa si ginong atong gibasa, magampo Among langit nun nga mahan. Salamat kay sa imong dakong grasya nga gihatag kanamo. Diini nga takna Ginoo kami makahimu sa pagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Salamat sa kadaugan sa imong mga katauhan nga sila sa balay tigumanan. Salamat nga ila kang giuna labaw kaysa unsang man nga mga buluhaton nga naa kanila. Selamat ilang gila o Dios nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Kung dili sa matagpulong nga mugawa gikan sa imong baba. Busan ini kahaponon kami nagahiusa tungod sa imong pulong nga gusto namo nga among patalinghugan og papuyon sa among kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga ang imong pulong karon makakaplag og luna sa among tagsatag sa kakasing-kasing. Nga diin among ma-apply sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aron kami makapahimuot sa imong atubangan. gamita ok, o Diyos, ingon nga instrumento lamang imo ang tanang dungog himaya akong gipangayo ang imong gahom Holy Spirit magabli sa among unaon nagkasing-kasing kining tanan among gitugyan giampo gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among ginuog manluluwas amen makapanglingkod ang luhan sa atong mensahe karong kaapunon po posible kanunay na ninyo ning nadunggan especially kung hilig ka magtanaw sa internet sa Facebook, mag-swipe-swipe -mag ka, usahay na kay mabasa diha ng pulong nga naguluhan, life hacks. So, mo niya atong mensahe karong kahapuno, naguluhan, <coughs> life hacks. Pastor, nganong nung manimuna mani muna o life hacks. Sumala sa verse niya atong gibasa, ingon diha si Apostle Peter, For he that will love life. So, matagtaw, wala gitaw, nga dili, mahigugma o kinabuhi. Ganahan kita, ta mabuhi padayon pa aning kinabuhi amen. Bisan to ang kalibutan dunay mga problema, dunay mga kalisdanan, dunay nagkalain-lain nga mga sagubangon sa kinabuhi, pero ganahan kita ta nga mabuhi, no? So he that will love life and see good days. O, kung do naman tay gitinguha samtang kita mabuhi sa kalibutan, nangandoy gid ta nga dunay maayong mga adlaw nga ato ang masinati, no? Good days. Mahimutang magmalipayon, mahimutang uh, itawag og uh, matagbaw sa mga panalangin nga uh, gibubo sa Ginoo sa atong kinabuhi. So nagdesire ta nga uh, og uh, uh, kinabuhi, sunod nagdesire ta og uh, good days, maayo nga mga adlaw. Walay tao nga gusto anaa kaniya ang balatian, ganahan nga uh, askil ang atong panlawas. Ganahan nga uh, uh, magpuyo nga uh, uh, dili mahadlok, malinaon, malipayon kauban sa atong pamilya, sa atong mga anak kauban sa itong mga higala. Pero dili kalikayan higala, nga kining kalibutan ang atong gipuyan, doon na ni problema. Doon mga troubles diri sa kalibutan. No? Sometimes, bisan usahay magtinguha ta nga ang kinabuhi mahimong kanang gitawag nga nindot unta para kanato pero usahay doon mga gitawag o complication usahay sa kinabuhi doon mga ma-encounter ni usahay nga mga panghitabo nga dili nimo gusto mga kanang gitawag o with regards sa imong dealing sa isig katao, doon naging panahon posible nga, o oh, kanang gitawag ba nga, ma, na mga panagbingkil, na ay pagkadili, pagsinabtanay, no? So, at least, pinaagi ni ini nga minsahe karon nga itong matunan, kita matabangan. So, life hacks. So, unsa man ang hacks, pastor, kanang word nga hack, kasagara, ginagamit nga sa mga gitawag o cybercrime. So, lain nga pulong, no, kay, say, mo manay gamiton ka gihack ang akong account, Gihak ang akong computer, gihak ang akong FB, no? No, oh, ang akong nawong giilisdan sa iyang nawong, no? Di nako ganahan, no. Nahak kay nahak, no? So, usahay murag lain nga connotation no pagmuintag word nga hack, pero dunay laing meaning sa word nga hack. The word hack it means a usually simple and clever tip or technique for accomplishing some familiar task most more easily and efficiently. Kabantay mo anang sa Facebook o sa ka, ay kung ka doon mga hacks nga ilang gihatag imbis kay mupalit ka og kato nga kani nga gadget o kani nga item pwede na kagdili map, mupalit kaya nga naman doon na kay pwede nga magamit nga it might be o sa kahangir nga imuhang gamiton ra na ano, pwede na ni mong mahimo nga stand sa imuhang iPad no? Bin ka nga lamia po na yung iPad no kay magbasa siya mag-ana raman o no? kaya magtindog ba siya ah mupalit na itong kuwan katong nasa mall nga pang holder sa iPad, ana. Pero kung balok ang mga hacks, pwede rin hangir katong kuwan ba? kato bitong, katong alambre, imong pick on, ana. Dili pa din yun, ibali. O na mga idea nga kipang hatag diya sa Facebook, bitaw no. Aron, mahimong uh, gitawag o maakomplis ni mo ang usa ka butang in a more easily. Sayon, dali. O niya, efficient ba, no? So, magamit po mo, sumala sa iyahang katuyuan. So, making it simple, no? So, when we say word life hacks, these are all about eliminating life's manifold frustration in simple and deliciously clever ways. Ito ba itong masabdan? Possibly ang kinabuhi, there are a lot of frustration sa kinabuhi. Kung dili ka magbantay sa imong pagkinabuhi, possibly you will end your life frustrated, discouraged, no? So payat kayo, sarugod kinabuhi, unya na prostrate pa juga, na bi pa juga, unya na himong miserable ang imong kinabuhi. But kung imo ning mas tunan kini mga butang karon nga akong ihatag sumala sa pulong sa Dios, possibly you can eliminate some of life's manifold frustrations. So nasabdan ba ko ninyo? No, possibly imong ma-eliminate, mawala nimo ang mga butang possibly nga mo hinungdan nga mahimong complicated ang imong kinabuhi mahimong gubot ang imong kinabuhi, mahimong dagag problema. Yes, posible dili ta kalihay sa mga problema, pero pwede na to malesser ang atong mga problema sa kinabuhi. Kon ato ning masabdan kining mga gitawag og life hacks nga atong katunan, an karon gikan sa pulong sa Gino. In this text, God's word is coaching us to make life simpler while doing God's will despite of wicked surroundings. Pastor, nga nung importante man, Pastor, nga mas nindot, nga mas mahimong, mas simplier ang atong kinabuhi, mas easy ang atong kinabuhi. Para walay sa gubangon kayo, panahon nga kita maghimo sa kabubuton sa Diyos. No? Kung doon naman tayo goal sa atong kinabuhi, mao ka na ang pag-fulfill o pag-accomplish sa unsay kabubuton sa ginoo sa atong kinabuhi. Apan kung daghan kayo kag problema, complicated ang imong kinabuhi, maglisod ka og fulfill niya na ang mga purpose. So that is why it is very important nga imong masayran ang pulong sa Ginoo kaning gitawag og mga life hacks so mga butang nga gitudlo sa pulong sa Dios to make your life easier. Ano na niyo ninyo na ninyo? To make your life gitawag og gitawag og lesser problems. Himbis kay uh, ang imong tang problema o, oh, tulura pamahaw Paniud panihapon, dunay uban. Problema nila, lima. Kaya nga naman, apilan mag-snack sa buntag. Snack sa hapon, dunay uban, unom. Kaya apilan pag midnight snack. Oh, so, posible, no? daghan na problema. Pero kung dili pa ko kakubalo ni ini nga mga ideas karon ron, sa pulong sa gino, posible, maabot pa na nagpulo. Maabot pa na, o 20, 30. Then, unsa naman ni mo, paghimo, sa kabubut, unsa Diyos, nga naputos naman ka sa problema. So, nakuha ninyo? So it is very important to know these life hacks nga gitudlo sa pulong sa Dios to make our life more easier and simpler so that we can fulfill or we can do God's will sa atong kinabuhi. Amen? It is something to do with these three words, actions, and emotions. So sa gisulat ni Apostle Peter, simple lang kaya itong mensahe karoon, kaya nga naman, making our life easier man. So sa yunon nun rapo na to wali, kaya ron, to make life easier. Okay, dali, dali, tulong ka butang. Ang atong punto, makita na gudiya sa verse ng atong gibasa. Eh, para di gudiya masayop ba? Kaya naaman dia, no? Ano, makaingong ka na pa, sir? No? Naaman sa Bible, klaro man kayo. Una nga butang, hack number one. Okay, life hack man, no? So, hack number one, ingon ang Bible. He that will love life and see good, day, see good days. Number one, let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no guile. So sa ipasabot, ano eh? Hack number one, control your words. Life hack number one, ayaw kalimti, to make your life simpler, easier. Life hack number one, control your words. Control your words. Let him refrain his tongue from evil and his lips that they, that they speak no guile. Sa ato pa, doon na di ay posible mga pulong nga ilitok sa atong dila which are described as evil, guile, mga mahugaw, mga pulong, mga malaway nga mga pulong. Ingon ang Bible in Ephesians chapter 4 verse number 29, the Bible says, Let no corrupt communication proceed out of your mouth. Ayaw tuguti nga adunay mga daot nga pulong. Kita usahay basta mangumpra ta sa merkado di ganda ganahan mo palit anang daot nga lamas, daot nga prutas, daot nga utanon. Pero usahay di ta magbantay ang mga pulong nga nigawa sa atong baba, mga daot. No? Let no corrupt communication proceed out of your mouth. But, dit, but that which is good to the use of edifying. Dapat ang mga pulong dahil nga magawas itong baba, mga pulong na makapadasig sa uban. No? Makapaincourage sa uban. Oh, si ano? To the use of edifying that it may minister grace unto the hearers. Muna Kristuhanon, usa sa butang atong bandayan para dili madungagan ang problema sa itong kinabuhi, ang mga pulong atong pagabuyan sa atong mga baba. -ba. -aba. No? Muna itong angayan nga masabdan. Amen? So, bantayi, kontrolaha ang imong mga pulong. Ang Biblia, ang Book of Psalm, chapter 50, verse number 19. Naghisgot ni ini nga klase sa mga tao, no? Psalm, chapter 50, verse number 19. Thou gave us thy mouth to evil. Doon mga tao nga ilang gihatag. Gitugyan ang ilang mga baba -ba, nga sa dautan. Ang ilang mga dila sa paghimo og mga limbong ang ilang dila when it comes sa pagpanglimbong when it comes sa paghimog mga istorya nga malipat ang usa ka tawo maayo kayo mugama na ay mga tao nga sama ingon ni ana ug kining mga tawhana gidumtan gikaligutgutan gikasilagan sila sa Dios ayaw itugot inon nga ikaw usa ka Kristohanon kang limbungan maapil ka sa pagpangilad ayaw kana imo a mudugang kana sa imong problema makapahimo ka ng babag sa imong paghimo sa kabubuton sa Dios. Inigsulwining nimo, dili di ka mahimong epektibo. Nga naman mo ingon tong uban, ay di komto ana mangingilad na oy, gilad ko ana kasa, niingon siya nga bayaran ko niya nang adlaw, unya wala man diay. Oh, di ba? So mga dila nga muhimo og limbong mao nang bantayanan. Sunod so, no, dunay, mga dila gi describe sa Book of Proverbs, the Book of Wisdom. Proverbs chapter 6 verse number 24. Giingon To keep thee from the evil woman, from the flattery of the tongue of a strange woman. Sa ato pa doon mga dila, nga kusog mo flatter. Kung man, kusog mo ulog-ulog. Oh, mga dila nga maayo kayo, mga binsi maayo kay manintal ba? Oh, bantayana na no? Ayaw itugot nga ikaw, dunay dila nga kusog manintal ayaw po ditugot nga ikaw matintal tungod sa pulong sa iyang mga dila. O na itong bantayan, no? Control your words. Muna ang Bible sa dihang naluwas ta. Tagaan ta sa ginuog bagong dila. oh Mark chapter 16 verse number 17. The Bible says, Mark 16 verse number 17. Paliyo ko, Mark 16, unya verse number 17, unsa gingon sa Bible. O, oh, tumakita diyan, no? oh. gigamit ni sa uban nga mga pagtulunan, pero mo gini ang klaro, no? And this sign shall follow them that believe. In my name, they cast out devils. They shall speak with you tongues. Tagaan ka sa bagong dila sa dihang makabig ka sa ginoo. Sa una, ang imong dila, kusog mamalikas. Karon kainaan naa na ka sa Ginoo ang imong dila kusog na nga magdaig sa Ginoo. No, ang mga pulong nga mugawa sa imong baba. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, inigawayon ka, muingon ka, praise the Lord. Giaway pa jud Hallelujah. Giaway pa jud Ingon ka, di ka muundang, amin karon. At least, no, ang mga pulong na nigawa sa imong baba, mga biblical words. Akong pasabot ba, ayaw na tong mga tinimplahan ng mga pulong. Kaya bitong, dito sa mga no, lain kayo dunay ubang mga lugar dito nga, bata pa kayo. Sa to say, ron mga gagmay pa kayo, bata pa kayo, kusog na kayo mamalikas. Ngano'ng mamalikas man, kaya nga naman, ilang nadunggan sa ilang ginikanan. Oh, inig mag-away ang asawa ug bana, balikasun sa asawa. Inig makabalo sa balik balikason pong asawa. Yawa kang asawa hakap. O oh, lain kay paminaw di ikadungog sa mga anak ay okay ra na. Di sundon pud sa mga anak. Do na misilingan sa una, sayo pa kay sa buntag ang baba sa bata na mura na gi pinakatay ang pulong ayawa ba. Kug agrabi, ah, kusugan nimo manawag sa imong papa oy. Oh. Ano man, Wa sila matudlui sa pulong sa Dios Kusog sila malikas. Muna, ikaw, kung ikaw, Kristuhano, nakakaroon ka ng mga butanga, ka ng mga pulong, imo na nang inanayon o wala. Oh, ang imong pamalikas sa oh, unang nga yawa, na lang yati. <laughs> oh, ang imong piste, himuha na lang pistot. Oh, managagamay ba no? <laughs> oh, pero maorday gihapon, nai magdula, ron, magdula, maingon, imbis kay mo so una musinggit singgit may eh, dula ba nakun dunggan dula tinis na, na nya pag anak pag pag strike anak kay wa man kasulod sa una musinggit. Oh, yawa ang singgit na. yawa karon kay nakabig naman sa gino ayaw oh, ayaw gibalir man dai <laughs> isahan pastor ayaw <laughs> gibalir man dai no pero sa kung punto bantayanan ang atong mga pulong amen man, there is danger in words The Bible says in Proverbs chapter 18 verse number 21, the book of wisdom. Doon ay gisulti ang book of wisdom may tungod sa mga pulong. Proverbs 18 unya verse 21. Na ba? Proverbs 18:21. Ako ni akong Bible gidala kay kuan man ni. Oh, Bisaya ni nya Proverbs, okay, salamat. Death and life are in the power of the tongue. And they that love it shall eat the fruit thereof. Kunun sa imong kanunay gisulti sa imong baba, posible ka na gid ako nga mahitabo. Mo nang kung sige kaglitok o og mga kanang dili maayo pamalikas, mao po mahitabo sa imong kinabuhi. Oh, mo ingon uban nganong giyawayawa man akong kinabuhi kay sige man kag sulti og yawa. Sige man kag pamalikas. Naay kinabuhi og kamatayon sa dihang imong isulti ang mga pulong sa imong dila. Kabantay mo sa dihang si Jacob. Ah, I mean si Isaac. Di ba? Sa dihang iya hang oh, gisulti ang panalangin ngadto sa iyang mga anak. Di ba nahimog yung gipanalanginan ng iyang mga anak? Oh, tungod sa pronouncement of blessing, paminaw mo mga ginikanan, ayaw ninyo balikasa ang inyong anak. Ato mga niyaging adlaw, kanunay minagandol o recollection dito somewhere sa among lugar, usa sa akong mga lecture pa tungod sa ginikanan dili gyud maayo balikason ang anak nga naman kun unsay gibungat sa imong pulong ingon ang bible life and death are in the power of the tongue sige ni mo ingon anak bugo jud ang anak ka liwat sa imong amahan maliwat na maliwat gyud na ayaw no hatagi sa instruction kung dili niya masunod itudlo siya ayaw gud siya og sultiik kanang gitawag og balikas mga tunglo ayaw nga naman, life and death is in the power of the tongue. Kinabuhi o kamatayon, gamhana ni atong dila, oy. Mabit ang ingon nga ang Bible, ingon nga Kristuhanon, gitawag tangad to sa usa ka panalangin. Dili maayo nga ang atong baba mo pronounce o mga tunglo. Because we are called to bless. No? Muna ang kuyaw diha, o mutunglo ka, ang kuyaw diha, o mo sumbalik. Mo ba? Atong mga niaging last year o oh last year to doon namin na istorya nga idad-idara na unya nakasumpaki mi sa doktrina wa kay di man sa mutuog langit unya ako sang giisplinan sa bible unya kadugayan kay nasapnan man ako sa ingon ka ganiha tay dili ka mutuog langit unya karon miingon man lagi ka nga nagminsun mention malagi ka word langit di nikatawa ko na, na insulto siya Ni ingon siya dong ikaw ha ma maligsan raw niya ka giinan niya dua sa yang people mga dasmagan raw niya mo dalan Kena na insulto man siya kay ako man siyang kung dili man na mo imo nas bible mo ni insag mga dasmagan raw niya mo dalan nakuyawan ko igikan gikan tugod kada tabok na kog dalan muli niya jugo kadaghan pastak matinung ay yang kay tida tiguang na god idarana unya iya min lo ato mga niaging bulan nakadungog ko na dasmagan siap patay akto Ingkog hala, ang tunglo nga iyang gipronounce, wala na kadulot, balik sa iya ha? Because life and death is in the power of the tongue. nang control your words. Diya sulod sa panimalay. Ayaw itugot nga dunay mga pulong nga dili maayo. No? Ano man, kristuhanon ta. Diya sa inyong gitrabahuan. Posible dunay mga panagbingkil, panag-away, unya usahay, di nakakapugong sa imong kalagot mubungat kag mga pulong nga dili maayo. Bantayana no? Matthew chapter 5 verse number 22. Matthew chapter 5 verse number 22 unsay gingon un sa Bible. Matthew 5 unya verse 22. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. And whosoever shall say to his brother, Raka, shall be in danger of counsel. But whosoever shall say, Thou fool, buang ka, shall be in danger of hellfire. Oh. Dili day maayo ing mo, imo imong buang ka tawana ka, ayaw. Ingon ng Bible, you are in danger of hellfire. Ingon ng Bible, Matthew chapter 12, verse number 34 to 37. O generation of vipers, how can ye, being evil, speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Most of the words that proceeded out of our mouth, gikan din as kasing-kasing. Maunang bantayana, no? Ingon siya, a good man out of the good treasure of the heart, bring it forth good things. An evil man out of the evil treasure, bring it forth evil things. Sunod, ingon sa verse 36, But I say unto you that every idle word, every idle word that men shall speak, They shall give account thereof in the day of judgment. Matagpulong ang mugawa sa imong baba di igala higala kristuanon. mga tubang ka sa Diyos ni Ana. Mo na ingon sa Bible, no? Mga tubang, verse number 37. For by thy words thou shalt be justified and by thy words thou shalt be condemned. Kanang statement mo na ang gigamit karon sa kanang gitawag og Miranda rights. Every time nga dunay madakpan nga kriminal, di ba? Na-pronounce dia nga gitawag og Miranda rights. Ingon siya, you have the right to remain silent. Anything you say can be or will be used you against the court of law. Oh, unsa imong ilitok posible ma? Pwede ka maunay ana. Suma nang ato makita diri, we need to control our words. Nga naman, in order to make life easier, kung daghan ka, gibuyan nga mga pulong, nga dili, maayo, especially batok sa imong isig kataw, magbantay ka. Basing magka-problema ka na. Di ba? Naaroy kita, anbut, sakto ba nga term ka nang kasuhan ka og slander? Diba? o slander? Di ba? O, oh, maghimu ka mga pulong, butang-butang, batok sa imong isig ka tao, nisulti ka, dili, maayo, na naulawan siya. Imbis kay wala kay problema, wala kay atubangon nga kaso, kaso, nakasuhan na nung katungod kay wa ka nagbantay sa imong pulong. Nasabda nito, na no? Simple kayo, no? Pero mga butang nga mahinong dano ni, eh. makatabang nato ni eh, to make life easier. Hack number one, control your words. Wisdom says, Proverbs 29, 20. Proverbs 29, 20. Sees thou a man hasty in his words? Nakakita na ba kag tao nga madali-dalion sa iyang mga pulong? In his words, there is more hope of a fool than of him. Amen. Tiaw mo na kung say pasabot ana, ang imong mga sulti ba wala nimo hunahunaa ba? Dritso din kag sulti, ingon ang Biblia, mas duuna na pay paglaom ang buang. Kay kanimo nga o pataka ra og sulti. Mo nay bantayanan, lain nga verse. Proverbs 17:28. Proverbs 17:28 unsay yung sa Bible? Biblia nag-ingon Proverbs 17 unya verse number 28. Oh, even a fool bisa nang usa ka buang sa dihang siya maghilom-hilom. Isipon siya nga maalamon and he that it, his lips esteem ilhun siya nga tao nga dunay taas og pagsabot. Paminaw kung maghilom-hilom daw ka maalaan kag bright. kay ang sabaan ingon ang Bible. Oh, kay ano naman, sa ato pa ang full bisa ng buang ko maghilom-hilom siya kana bright siguro na no? okay lumon man kayo. Oh, nga naman do na gi panahon sa pagsulti. Mo nang kung naa magwali diri ayaw gyud pagtabi. Kay mao nay panahon sa pagpaminaw. Kay kung nagtabi ka panahon sa ting paminaw, mas maayo pang buang nimo. Biblia nag-ingono, even a fool when he hold it his peace yeah. mo nang kana naghilom-hilom dia sagdi lang na, na. <laughs> okay gusto na nila tawgon nga maalamon sila <laughs> pero mo nang sa bible unsay punto dia? nindot di ay bantayan nimo ang imong mga pulong yeah. unsay story unsay unsay advice ni James ya na sa James chapter 3 wala na ko na masulat sa kong sa kong outline pero nainumduman ako unsay gingon ni James Ato lang dalikitan sa pagbasa. James. agani ah, dapat si James. basi naas James diya. galingkod, no? Ah, okay, James. Hebrews o uh, James. Hakubo, Kapitulo 3. Akong mga igsoon ayaw pagpadaghan ug mga agalon. Mait, nga nahibalo nga kita mudawat ug mas dako nga hukom sa silot. Kay dag, sa daghang mga butang kita nakasala sa tanan ug sibisan bisan kinsa nga tao nga dili makasala sa pulong kini siya usa nga tao ug makahimo sa pagbusal sa tibuok lawas. Tanawa kita nagbutang og mga pugong sa mga baba -ba, sa kabayo aron sila musugot kanato. Ug kita nagpaliso sa tibuok niini nga nilang lawas. Tanawa usab ang barko nga bisan sila kadagko kayo gipadpad sa mapintas nga mga hangin apan sila gipaliso pinaagi sa gamay kayo nga timon bisan asa buot ang gobernador ingon sa singko, bisan sa ingon ang dila o sa kagamay nga bahin sa lawas og nagapasigarbo sa dagkong butang tanawa pagkadako sa mga butang nga giduslitan sa gamay nga kalayo sa ato pa bisan usahay ang mga pulong di ay nga atong gibuyan posible mo ni hinungdan nga musilaab dunay pagsunog dunay mga panagbingkil mo nay punto ni James Dere kung dili ta magbantay sa atong mga pulong, posible mo na hinungdan nga dunay mga kagubot. Kung saan man ay pasabot ni mo, Pastor, kanang maritis ba? Hmm, maritis, maritis, no? O, oh, mga libak-libak diri libak-libak dito. Kung sa nay hinungdan sa mga gitawag og discord, kanang mga, o, oh, panaglag, bulag, panag-away, ano man, tungod kay wala nagbantay sa mga pulong. You want to make your life more easier? Control your words. That is life hack number one. Life hack number two. Ani nata sa kadua dali ra. ingon sa verse number nine? Ingon ang pulong sa Ginoo. In First Peter, sa to text. First Peter chapter 3, verse number 10. Okay. Ingon diyan, no? Let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no guile. Verse number 11, let him issue evil and do good. Sa ato pa di ay, life hack number two, it is with regards with your actions. Let him issue evil, tuguti siya nga maglikay o magdumot sa dautan, o maghimo o maayo. To make your life easier, choose your actions. Number one, control your words. Number two, choose your actions. Dili tanang butang nga imong gihimo ang ayan himuon. No? Dunay mga butang nga diin kadadlaw sa atong gihimo pero sa dihang atong susihon gikan sa pulong sa Ginoo dili day kini maayo. Ano ng ang Bible? Let him issue evil and do good. Kinanglan ta maglikay sa unsay dautan. Yung ng Bible, 1 Thessalonians 5.22 Abstain from all appearance of evil. Likayi ang tanang panagway sa pagkadautan. Tanaw gani nimo oy naanay panagway sa pagkadautan diha. Naay pagkadagway sa pagkalaway diha. Likayi ka na. Muna igingon sa Bible. Romans chapter 12 verse number 9. Dagang mga bersikulo nagpadayag niya na Let love be without dissimulation. Sumpay abhor, kaligut-guti, ulikayi, ang unsaman, that which is evil, cleave to that which is good. good. To make life more easier, pilia ang paghimo o gunsay insakto. No? Abhor that which is evil, abstain from all appearance of evil. Pastor, wala na ba tayo problema, ana? na gihapon posible. But at least ma-minimize ang imong problema kay nagbihop nagbuhat ka og unsay insakto. Amen. Si Job usa ka tawo who issued evil, naglikay siya nagdumot siya og Pero nagya poy problema niabot abot siyang kinabuhi. Pero unsay ingon sa Bible? Sa dihang ang usa ka matarong nga tawo, nunay maabot niya nga problema, the Lord will deliver him out of them all. Dunay Dios mutabang nimo. Sumuha na siyang nindot yudiay magkinabuhi pagpili sa atong mga bulhaton, sa atong mga actions sa pag-abstain from all appearance of evil and to abhor that which is evil. No? Unsay lai option. Kay dili man ta pahimuon og dautan, pabuhaton ta og unsay maayo. Dunay mga tao nga wala sila naghimog daotan, Pero wa sila naghimog maayo. Ang Bible nagingon, dili ta pahimuog dautan, pero dunay na ilang commandment, pahimuog tag, maayo. There is no neutral side. Diba? Wa mo ko'y gihimong dautan, pero ang pungutan na, naba kay gihimong maayo. Wapod. Ang gingon sa Bible, ayaw paghimog dautan, pero paghimog, maayo. Cleave to that which is good. So mo nang ta sa teaching ni Christ with regards to doing what is good. Luke chapter 6 verse number 27. Luke 6.27, ato mabasa diha. But I say unto you which hear, love your enemies. Do good to them which hate you. Do good to them. Sa ato pa, ay di ko ganahan ng tawhana. Huwag ay pakian na niya ay. Wala na po kay buhaton. No, dilit na lang ako sa panumbalingon. Pero naa kay buhaton niyo ng Bible. Do good to them which hate you. Sa ato pa no, Inahanglan gusto ang Dios nga active juga na akay buhaton nga something maayo para sa mga tao nga posible imong giunahuna nga dili ang ayan buhatag maayo. Grabe ang tudlo sa tong Ginoo. Ginoo ba ninyo si Kristo? Wa tay mahimo may tudlo sa tong Ginoo. Ingon sumpay sa 28, ingon dia bless them that curse you. Tunglohon ka, balusig panalangin. Usahay kita tong luhon balusan po na tunglo. Ayaw. Ang tudlo sa atong ginoo, bless them that curse you. Pray for them which despitefully use you. Verse number 29. And unto him that smiteth thee on the cheek, gilaparo ka. Offer also the other. Kung napalaparuhan ka sa wala, itaon na lang po to. Kahayahay ko niya, Pastor. Oh, mao may tudlo sa master. Mo nang dili ka gusto malaparuhan sa tuo, ayaw gud ipalaparo ang wala. Mo nay Claudia, ano man? Once malaparuhan na sa wala, ang tudlo sa tong Ginoo, iapil na lang pud ang too. Unsay puntos tong Ginoo? Mintras wa pa ka malaparuhi, mintras wa pa ka masumbagi, likay na. Ay, ay. Likay nga naman. Once masumbagan ka, ingon ang Ginoo, pakulata na lang. <laughs> <laughs> Pero mo na gingon di He that smite thee on the cheek, offer also the other. Him that take it away the clock, forbid not to take. Uh, ayaw siya pagpugni nga ihatag na lang po ng imuhang other nga sapot. Mao na nga aron dili ka makwaan og sapot, tagai na lang siya. Palitin na lang siya daghang ukay-ukay. Tanaw nimo nga nasuko siya, nasina siya kay bago kag sanina, apilig, apilog palit. Tulo na sa itong amen? amen? Choose your actions, di ba? Sa diyang imunang buhaton, malinaw ng imong kinabuhi. Amen. Malipayon ka, bisag-asa ka sulod niya purtahan. Di ka makulbaan, kay wa kay kontra. diri di rita di kay ko nito. Di ko naan. Oh. Pero bisag-aha ka. Oh, malinaw ka si mo problema nga naman tungod ni ining mga pagtulunan gihatag sa atong Ginoo imong gihimo. So, abi ninyo Napa sumpay daghan pa na no kun imo nang mabasa. Largo na lang ta. There is a sure reward of doing good. Sa dihang muhimo ka og maayo, ingon ang Bible, there is a sure reward. Sure reward ka nang pag sure, oy sure good. Bible nagingon, sa dihang muhimo ka ug maayo sa imong isigkatao bisan sa imong kontra ingon ang bible there is a sure reward galatians 6:10 be not weary in well doing as we have therefore opportunity let us do good unsay unsay sumpay unto some men ang sumpay dia unto all men especially unto them who are of the household of faith labaw na kung kauban mo nga kristohanon doing good to your fellow Christians. Mo na gitudlo sa Biblia. There is a sure reward. No, be not weary in well doing. Naana sa Bible unsa nang a verse? For in due season we shall reap if we faint not. Muani rata sa unsay atong gipugas doing good. Ang Bible nagtudlo considering and helping the poor. Kung gibless ka sa ginoo, dunay kay gayunan, mutabang ka sa kabus, tabangi sila. Nga ano naman, Proverbs 19, verse number 17. Proverbs 19:17. 17. ngon? He that hath pity upon the poor, lend it unto the Lord. The word niya gigamit niya, lend it. So kung ingon ka, mulinding ka, pasabot na kay naglinding ka, na ay interes. Sa ato pa, kung gipalinding ni mo ang ginoo, interesan na sa ginoo. Amen. Sa diha na mutabang ka sa imong isikatao, especially sa nanginahanglan, sa mara nga imong gipahulam ang ginoo. O sa dihang manghulam ang ginoo, muhatag siya apil interes. Sa ato pa piluon sa ginoo, dublihon sa ginoo, punan sa ginoo. Muna ay nakanindot diha sa dihang maghimu ka o mupili ka sa imong actions to abhor, to abstain that which is evil and to cleave and to do that which is good. Life hack number two, Choose your action. Kung yeah. sa'yo mong piliyon, evil or good? Ikaw, kung sa'yo mong piliyon? Good. Kamu dire yung sa'yo mong piliyon? Good. Muna yung life hack number two. Last. Number one, control your words. Number two, choose your actions. Number three, kung sa'yo yung sa Bible, let him seek peace and ensue it. Tuguti siya nga mangita sa kalinaw ug iyaning pagasundon. Sa ato pa, it is with regards wintag peace, dunay kalabutan sa atong emotions. Kung ang number one control your words, ang number two choose your actions, number three calm your emotions. Just be cool, kalma lang, pre, kalma lang pre, kalma lang, relax lang, ayaw na yon pangisog. Doon na yung problema sa panimalay. Doon na yung problema sa simbahan. Ayaw rin sa so pangisog. The Bible says, Do not soon be angry. Proverbs chapter 19, verse number 11. The Bible says, The discretion of a man differeth his anger. Sa diya daw, discreet ka, nakakay right judgment. Ang imong kasuko, imuha mapalurang. Imong mapapalong ba? Hmm. Duna yuban pagkasuko, di na mapalong. Pero na lang ka Tawag pulis, tawag pulis. Di na manawag pulis. Nga naman, every Christian, kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, you are discreet. Kubalo ka muhimog right judgment to defer your anger. Pasabot, ana, nga imong pahunungon, palurangon ng imong kasuko. Proverbs 19, verse number 19. A man of a great wrath shall suffer punishment. Kun ikaw usa ka tawo nga dali sigi kasuko, ikaw ra mag magantos sa imong kaugalingon, mangunot na imong agdang, mamaut, kag samot, matiguan kag dali. tan si Sir Kaganan oh, sige ug lantaw ani sa una trabaho ko, mao ra gyud mong dagway hangtod karon, mao ra Batan-on kay kada kita na ko ani, sige magpahiyom. No? Ambot ka sila panimalay ani, basig sige puni pa. ba. <laughs> Pero malipayon niya ako sa description ako sa kaganan, malipayon. Kasagara sa mga tao nga malipayon, si pahiyom. Oh, guapo, guapa, batanoon noon, nun tanahon. Oh, nga naman. Kubalo sila mo pakalma sa ilang emosyon. Bisan gubot na kayang palibot, kontrolado nila ang ilang emosyon. You cannot control your surroundings, but change the situation by calming self. Dili ni mo makontrol ang surrounding unsay pagbati sa uban, pero pwede ni mo mausab ang sitwasyon pinaagi sa pagpakalma sa imong kaugalingon. Suko na kay tanan, galalis na. Oops, kalma lang ta. ah, mausab. Di ba? Amen. Munang calm your emotions, Proverbs 25:28. Unsay gingon sa Bible, Proverbs 25:28. Hapit na ta. ta? Tulo ra gud ni kay sayon ra man mga punto to make life easier. He that hath no rule over his own spirit, siya nga dili makakontrolar sa iyang espirito, is like a city that is broken down. Sama sa susudad nga nalumpag og a city that without walls. Sayon ra kay ka sulungon sa imong kontra kon ikaw usa ka sudad nga walay proteksyon. Mao sab na ang hulagway sa usa ka tawo nga dili makapugong sa iyang emosyon. Mura siyag syudad nga dali ra sulungon sa kontra. Dali ra kapildihon sa imong kaaway. Sakyan dayon sa demonyo ang imuhang kasuko. Muna ang nayuban, dili ka control sa ilang emosyon. Makapanumbag. Kaya nakapanumbag, na napriso. Uban, nakapangluba, nakapatay. Tungod kay nga naman, there is no control of their emotions. Christians, we have to calm our emotions. Pwede ta magpuyo nga malinaon because Christ Who is in us he is the prince of peace. Romans chapter 5 verse number 1 there is therefore now no condemnation oh no being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ because Jesus Christ is the prince of peace. Amen. Muna nga pwede ta mag maghimog kalinaw. Muna kung si Kristo imong pangitaon imong gipangita ang kalinaw. Kung imo siyang gisunod imong gisunod ang kalinaw. Muna iyon ang Bible in su peace, sunda ang kalinaw. Muna ang sundo nato si Kristo sa atong kinabuhi. Follow peace 2 Timothy chapter 2 verse number 22. Iyon ang Bible flee youthful lust but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Follow peace Hebrews chapter 12 verse number 14. Follow peace with all men. And, a, and, holiness which no man shall see the Lord. Follow peace, sunda ang kalinaw. Ingon sa teaching ni Christ, Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Sa ato pa ang mga anak sa ginuuday, peacemakers. Dili lang ta, nahigugma o kalinaw, naghimo kita para sa kalinaw. Tanaw ni mo na ay nagkagubot ni Sulbara because you are a child of God. You are called to be peacemakers. Ipasiguli. Ayaw sugnuri. Si ingon biya siya ngakuan. Mo ba? Si ingon siya mo niyang yung ingon. Ayaw sugnuri. Imo man Di na sila manok nga sa bungo ni mo. Make peace. Mas maayo siguro imo na lang pasayloon. Si ingon siya gusto nung ta siya nga makighusay ni mo. Ana, ah, ayaw sugnuri kay magsamot na sila gaway. As children of God, we need to calm our emotions. Nagkalain-lain mga sitwasyon, posible mo sa itong kinabuhi problema di asunod sa panimalay. Apan ayaw dugangi ang problema o problema. Make your life more easier. Life hack number one, control your words. Life hack number two, choose your actions. Life hack number three, calm your emotions. Jesus Christ said, Peace I live with you. Peace I give unto you. Not as the world give it, give it I unto you. Gitagaan ta sa ginoog kalinaw, aron magpuyo ta nga malinawon o kubaluta unsaon ang kalinaw. Sugdi ka na, sulod sa imong kaugalingon, sunod diha sa imong panimalay, sunod diha sa imong kauban nga kristuhanon, diri sulod sa simbahan. Make peace. Make peace. Calm your emotions. Make your life more easier. That's life hacks nga gitudlo sa pulong sa Dios. Duko ngulo yung mata magamputa. Lord, salamat kayo sa minsahi. Ngayon mong gihatag ka mo. salamat sa imong makatawahan karon nga ni Anhi, nga di nilang gipili gino ang pagpaminaw sa imong pulong. I-bless sila gino, sumala sa pagkamatinudanon sa imong pulong. Akong iulit ka ni ang tanang dugi, In Jesus' name I pray. Amen. Dagan salamat, mayong